Maayong buntag mga igsuon atong mga pagtimbaya o pag-abi-abi sa tanan nga nagasimba karon pinaagi nining atong Metro Davao iniusang panimbahon sa tanan nga nagasunod niining mao nga buluhaton gi abi-abi kamong tanan ug hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kanato magaandam kanato karon diha sa atong pagsimba kaniya pinaagi sa atong pagpaminaw sa pasiunang huni. Tawag sa pagsimba, taliwala sa kahadlok ug pagduha-duha ngari kamo katawhan sa Dios aron simbahon ta ang Ginoo. Kaya Ginoo ang anak Dios walay ginutuban ang iyang gugma ang iyang Ang iyang gugma nagpasalig kanato nga walay bisan unsa nga butang ang makahipahimulag kanato gikan sa iyang gugma diha kang Kristo Hesus. Dalaygon gayod ang Ginoo tungod sa iyang pagkagamhanan o sa iyang pagkamahigugmaon na tanan. Busa atong awitan ang Ginoo ug imantala ta ang iyang pagkagamhanan. Atong awiton ang himnos pagdayeg gamhanan ka.
pagampo ta. Amahan namong langit nun nga puno sa grasya ug kaluoy. Salamat sa higayon nga kami makasimba ug makadaig sa imong kaayo. Bisan pinaagi ni ining virtual nga panimbahon aron ang balaan mong pulong mudangat sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi ug mamahimong gabayan taliwala ni ining panahon. Andama kami o Dios nga magpatalinghog sa imong pulong nga gidala sa imong mensahero og makakaplag og luna sa among kasing-kasing. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang patukuranan sa atong pagmamalandong inutlo gikan sa ikaduhang Samuel 24:24 ngadto sa 25. Apan si Arauna giingnan sa hari, dili ako modawat sa imong gitanyag. Paliton ko kini kay dili ako maghalad sa Ginoo nga Dios. Mga halad sinunog nga dili nako bayaran. Busa gipalit ni David og 50 ka buok nga salapi nga plata ang giukanan og ang mga baka. Umihalad siya mga halad nga sinunog og mga halad sa pakigdait. Niining paagiha kipatalinghugan sa Ginoo ang mga pag-ampo ni David alang sa sunod, alang sa nasod ug mihunong ang kamatay sa Israel. Kini ang pulong sa Dios. Paglaong ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing kusultihan mo, ug luwasan ako sa kasalanan, sa masalay pun makatuyuan. Paglaom ka, O gasa nga langit nun, dadi ako kalanun sa kalag. Bubuhi sa Espiritong balaan, bulngang kasakit sa kalibutan. Paglaom ka, O iwag magpadayon, tultuli ang nasaag nga kalag. Agakon mo ako sa agianan, nga mahiway sa kangitngitan. Paglaom ka, O Kristong madaugon, sa kamatayon kasakit usab. Manduan mo ako ug sa kanunay, magapadayon ka, O Ginoo. Amen. Ang buntag kanatong tanan. Maayo ba kitang tinugyanan sa mga kabtangan, kinabuhi, talento, abilidad nga gihatag sa Dios kanato? Gihalad ba nato ang pinakamaayo ngadto sa Ginoo? Asa makakita kita og paglaom sa kinabuhi niining panahon sa kalisdanan o sa pandemya? Ang atong mensahe o pamalandong buluhan, tinugyanan sa paglaom. Ingon nga maoy pamalandong sa Domingo sa pagkatinugyanan ug unang Domingo sa pagpaabot, ang pagpaabot sa paglaom.
Panalangin ni Ginoo pamalandong sa imong katawhan. Labi na niini nga kabuntagon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Usa sa mga paborito nga sugilanon mahitungod sa pagkatinugyanan mao ang istorya mahitungod sa usa ka hari nga nakauna-una nga iyang ihapon ang iyang mga kasundaluhan o ang iyang mga pwersa. Ug human niini iyang nabati ang dakong paghinulsol o kasalanan nga iyang nahimo. Sa pagkalimot nga ang gahom sa Dios ug dili ang gahom sa pwersa sa kasundaluhan mao gayoy makapalahutay sa usa ka nasod. So nagsugod ang istorya ni Haring David sa dihang siya tigulang na. Siya nagpa-order og paglista. Pumatod pa sa English census. Sa versikulo 8 ug 9. Niabot og 9 ka bulan og 22 ka adlaw ang census. Bisan pa kung ang commander sa army nga si Joab ningon nga nang maghimo man ta ni ana mahal nga hari. Apan tungod kay ni-insistar man si Haring David. So sa human sa 9 ka bulan niabot og 800 ang ilang ihap 800 kalibo ka mga lalaki ang naa sa Northern Israel. Samantalang sa Juda nakailista sila og 5,200 o kung imong isumada mabot sa 1,000,000 o 300,000 ka mga lalaki na pwede mahimong sundalo ang ilang naihap. Humani ini nibati og dakong guilt kasalanan si Haring David. Busa dito sa bersikulo 10 siya nangumpisal ngadto sa Ginoo kay siya matud pa sa English conscience stricken na convicted siya nga nakasala siya. So unsang paagi man nakasala si Haring David nga igo naman siya nag-ihap sa iyang mga posibleng mahimong sundalo. Una, ang pagbaton sa garbo sa iyang kasing-kasing. Sa pagkalimot nga ang iyang nasod, ulambo, o mulahutay, o kabaton sa iyang seguridad, pinaagi lang sa kadaghanon sa iyang kasundaluhan, o siya nakalimot nga dili man kini pinaagi sa gahom sa tao, dili pinaagi sa gahom sa Dios. Sama sa gibuhat sa Ginoo sa dihang iyang kontra ang usa ka higante nga si Goliath. Dili ba ang gamit ni Haring David dili man mga espada o mga pana o mga bangkaw o mga taming, kundi ang iya ramang sling o ang iyahang lambuyog. So, ang garbo sa tao, garbo ni Haring David, nga siya dunay daghang kasundaluhan ug mga kabayo, nga kasundaluhan ug kabayo, maoy nakapahatag kaniya og dakong konsensya sa iyang kasalanan. Ikaduha, nga iyang kasalanan mao ang pagkalimot ug pagtuman sa balaod ni Moses nga nasulat dito sa Exodus 30 verse 11, 12, 13. Nga sa tanang panahon nga maghihap sila sa ilang mga katawhan, kinahanglan ang matag usa ka tawo nga naihap uhalan og katunga nga shekel ngadto sa Ginoo ingon sa gitawag og atonement money aron walay tunglo nga maabot kaniya og sa katawhan. Sa 2 Samuel 24 wala kay mabasa nga duna gayoy gihimo nga paghalad ini. Tungod ini grabe ang dakong kasalanan ni David ug iya kining giangkon ug iyang gihinulsulan. Bisan pa ni ana, aduna kayo'y gitawag og consequences. Pinaagi sa propeta nga ginganlan og God. Papili si Haring David
sa tulo ka consequences nga posibleng mahitabo. Tulo ka tuig nga gutom, tulo ka bulan nga gira, o tulo ka adlaw nga kamatay. Ingon si Haring David, dito na lang ko sa tulo ka adlaw nga kamatay. Kay may na lang ang Ginoo malipay, ang Ginoo maluoy kung ako magpailalom sa iyang paghampak. Kung tuod man, tulo ka adlaw ang kamatay niabot sa tibuok Jerusalem, sa Juda, o sa Samaria, o sa tibuok Israel, o sa tibuok nason. Gani sa ikatulo ka adlaw, 70,000 na ka mga tao ang namatay. Grabe o gilabihan ngayon ang kalamidad o hampak or plague nga niabot niadtong panahon nga tungod niini atud pa sa verse 18 ang Ginoo nibati og kaluoy ngadto sa katawhan sa Jerusalem sa dihang dito na unta paingon ang anghel sa Ginoo aron mo dala na pod og kamatay o kalamidad sa mga tao didto. Atud pa sa English, the Lord relented or the Lord grieved. Ang Ginoo ni bati og daw pag-usab sa iyang paghuna-huna. Di maningon nga ang Ginoo mausab sa iyang huna-huna, pero nisubo ang Ginoo. O gani naluoy siya tungod sa grabing disaster nga nahitabo. Og iya ang gisugo. Giingnan ang anghel, tama na, undang na. Og niundang ang anghel sa paghimo sa kamatay, ingon nga hampak ngadto sa tibuok katawhan sa Israel. Ug tungod niini si propeta Gad giingnan niya ang hari. Masad gani didto ni hunong ang anghel sa Ginoo. Didto maghimo ka og altar. Ug halari ang Ginoo ug ihalad kana sa Dios. Ingon nga imong pag-ampo o pagpasalamat. Busa ang anghel kita sa katawhan nga dito ni hunong sa threshing floor. Murag galingan sa mga trigo sa pinagyahan ni Arauna nga usa ka Jebusite dito sa Jerusalem. Busa niadto si David ug iyang ginigusit ang maong nga lugar. Usa ka butang mga igsoon ang makapaundang di ay sa pandemya, sa hampak o sa judgment nga gihatag sa Ginoo tungod sa kasalanan sa tao. Usa ka butang ang kaluoy sa Dios. Ug mao kini ang paglaom nga atong gisaulog sa pag-abot sa Ginoo dinhi sa kalibutan 2000 na katuig ang nilabay. Ang iyang pag-abot, nagkahulugan sa iyang dakong kaluoy sa pagluwas alang sa katawhan. Kung wala kaluoy ang kalibutan, wala kaluoy ang katawhan, siguradong nahurot na kita sa hampak, sa sakit ug kamatayon. Ug buot sa Dios, maluwason niya ang tibuok kalibutan sa dako niyang gugma ug dakong kaluoy. Mao nga iyang gipadala iyang bugtong anak aron udeklarar nga ihunong ang kamatay ug ang bisan kinsa nga motuong salig kaniya matud pa sa Juan kabaton sa kinabuhing dayon. Tungod niini si Haring David niadto kang Arauna ug ilang gisultihan si Arauna nga iyang paliton ang maong luna diin gitindugan sa anghel pati ang baka nga tua didto. Ningon si Arauna gani niluhod gani siya tubangan sa hari. Imo na kini halangdon nga hari. Hatag nako kini nga libre. Ningon si Haring David, dili. Ako gayud kanang bayaran. Kay dili ako muhalad ngadto sa Ginoo ug halad nga sinunog nga walay bili alang kanako. Mao kini ang famous
phrase ni Haring David nga nakapaani alang kanato sa pagkamaayong tinugyanan o paghatag sa pinakamaayong ngadto sa Ginoo. Giingon sa English, I will not offer to the Lord my God anything that cost me nothing. Or I will not offer burnt offerings to the Lord that cost me nothing. So gihimo ni Haring David iyang gipalit kadto og 50 ka shekels of silver ang threshing floor, ang galingan sa mga trigo, o usab ang mga baka nga tuwa dito aron ihalad ngadto sa Ginoo. Busa gipakabalaan ni Haring David ang maong nga lugar, gi-consecrate ni Haring David ang maong lugar ug gihalad niya ang costly nga sacrifice, ang adunay bili nga sakripisyo, ug ang halad nga sinunog, ug ang halad sa pakigdait, ug ang Ginoo batud pa sa verse 25 itubag sa pag-ampo sa katawhan ug ang hampak nga silot ni hunong. Ikaduha nga lesson mga igsoon nga kita makakaplag sa paglaom sa kinabuhi. Una, katumang kaluoy sa Ginoo maoy atong paglaom nga mohunong na ang hampak o kamatay sa kalibutan. Ikaduha, mao ang ipakita ni Haring David diya sa iyang kasing-kasing ang pagkonsekrar, ang pagkonsekrate, ang paghalad o ang paggahin sa atong kinabuhi balik ngadto sa Ginoo ang pinakamaayo mao gayod ang ihalad. Ang kaluoy sa Ginoo iyan ang gipadayag kanato apan kinahanglan gayod ang atong response, ang positibo nga response, ang atong pagtubag sa total sacrifice o consecration, paghalad sa atong kinabuhi. O mao kanay makapahunong sa pandemya, sa plague, or sa silot, or sa kadaot nga niabot kaniadto o karon usab nga prinsipyo. Kani kita makapamalandong nga kining mga kalisdanan, kasakit o kamatay nga nagapanghitabo karon sa kaleson lamang ang ihatag alang kanato. Mao nga kita mo balik kayod ngadto sa Ginoo. Nga kita kinahanglan mo halad og balik ngadto sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Kay na puyo kita sa peligro makalilisang nga panahon. Kay gusto sa Dios undangon nato ang tanang mga kalibutanong butang ug atong ihalad kaniya ang pinaka maayo gayon. Karon gayon ang panahon nga mobalik na kita ngadto sa Ginoo sa paghalad sa pinakamaayo sa atong kinabuhi. Kay kana lang ang makapaundang sa grabeng kamatay o sakit alang sa kalibutan. Kung kita dili pagayod kita moduol sa Ginoo, kung kita magpalayo kita og pagpakasala o magpalayo kita ngadto kaniya niining panahona sa pandemya, wala na gayoy laing paglaom pa nga atong hulaton sa atong kinabuhi, kundi ang katapusang hampak sa Ginoo dinhi kanatong tanan og sa kalibutan. Kung aduna may paglaom naghatag sa Ginoo kadato mao ang iyang pag-abot dinhi sa kalibutan. Tungod sa iyang dakong kaluoy, gusto niya tang luwason gikan sa mga hampak, pagpagsakit, kamatay, pandemya ug uban pa. Apan kinahanglan usab nga kini nga paglaom sa kaluoy sa Ginoo atong tubagon sa matinud-anong paghalad sa atong kinabuhi. Ug ang paghalad dili itong paghalad nga katunga lamang o dili itong paghalad sa labing ulahi o labing iwit. Dili ang paghalad sa tinibuok gayon. Kita mga tinugyanan sa paglaom. Ingon nga tinugyanan kita sa tanang mga resources gihatag sa Ginoo kanato, kusog, kaalam, kahibalo, abilidad. Apan tinugyanan usab kita
sa paglaom nga gihatag sa Ginoo kanato niining unang Domingo sa pagpaabot or Advent season. Na ang Ginoo niabot ug adunay paglaom tungod kay matod pa sa istorya ni Haring David, maundang ang kamatay kung kaluy-an kita sa Ginoo. Busa mag-ampo gayud kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo luwasa kami. Ginoo among gikumpisalang among mga kasalanan, wala gayud kami mahimo kung wala ikaw. Kaduha nga Ginoo, ihalad gayud namo ang among kinabuhi ang pinakamaayo. Tungod kay atong nailhan nga ang Ginoo nga mianhi mihalad sa iyang tibuok kinabuhi, iyang lawas ug ang iyang dugo. Iyang tibuok kinabuhi, iyang gihalad aron kita makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Busa mga igsoon, unsa ba ka mahinungdanon ang Ginoo alang kanato? Unsa bay iyang bili alang kanato? Andam ba kita mohalad sa atong tibuok kinabuhi ngadto kaniya? O kita nga nakabaton sa paglaom sa kinabuhi? Andam ba kita nga mopaambit usab niini ngadto sa uban? Aron ang mga katawhan nagpuyo diya sa kangitngit. Ang mga katawhan nagpuyo diya sa ngiob nga mga dapit. Matud pa ni Isaiah, sila usab madanagan sa kahayag sa Ginoo nga maoy tinuod na paglaom sa kinabuhi. Ang paglaom sa kinabuhi mao sa Ginoong Hesus. Siya ang kahayag sa kalibutan nga naluoy ug gusto niya undangon ang kamatay. Ug kita iyang gihagit nga muhalad sa tibuok natong kinabuhi ug mopaambit niini ngadto sa uban. Mulahan kitang tanan kay gihatag na sa Ginoo ang tanan natong gikinahanglan, material, financial, spiritual. Ang kabuhong sa kalibutan ug ang kaluwasan nga iyang ipadapat kanato, gihatag kanato diha kang Kristo. O mas mabulahan pag yun kita, padayon natong ihalad ang tanan ngadto kaniya o ipaambit ang iyang kahayag karon ang kalibutan nga naa sa kangitngit. Puyo na sa kahayag sa Ginoo o sa paglaom na diha kang Kristo. Dalaygo ng Dios, naot ang Ginoo, padayon magapanalangin kanato. Atong andamon karon ang atong mga kaugalingon diya sa pagdala sa atong mga pagtagad adto sa trono sa grasya sa atong Dios. Magampo ta. Maluluyon, mahigugmaon ug dalangpanan namo nga Dios. Puno ikaw sa gahom, grasya ug kaluoy. Ug tungod ni ana, ikaw naghatag kanamo niining maong higayon. Aron kami o Dios makasimba kanimo pinaagi sa espiritu ug sa kamatuoran. Salamat o Dios sa imong paggiya kanamo ug bisan pa sa imong pagtingom kanamo karon. Aron kami Ginoo makakaplag ug makapanimati sa imong mga pulong. Ginoo nining gatakna nagaduol kami sa trono sa imong grasya uban ang mapaubsanon nga kaugalingon. Pag-ila sa among pagkamaluyahon, pagkahuyang, o pagkamakasasala. Limpyuhi kami o Dios aron mahimo kaming takos na mudawat na usab sa imuhang mga panalangin nga imong idagaya sa among matag kinabuhi. Salamat Ginoo nga sa makausap pa. Ikaw nagapadala sa imuhang alagad aron o Dios ang imong mga pulong dili gayud makawang kun dili mahimo kaning suga ilabi na sa adlaw-adlaw namo nga mga dalan nga among pagalaktan aron o Dios musubay gayud kami diha sa imuhang katuyuan ug kabubuton. Usa Ginoo pasayloa kami hinaot nga ikaw magadawat kanamo ug magapasaylo kanamo aron ang tanan namo nga mga paghangyo kanimo imong pamation. Nining atak na o Dios among ginumduman ang among mga kaigsuunan nga
anaa sa ilang mga balatian sa paglawas. Naut o Dios, ikaw magaduaw kanila ni ining atakna. Ikaw magahatag kanila sa kalig-on aron o Dios bisan sa maong kasinatian, masinati nila ang imuhang gugma nga wala gayoy paghubas. Ang imong grasya o Dios diha sa ilang mga kinabuhi. Bisan pa sa ilahang mga miyembro sa panimalay, naot Ginoo nga ikaw lig-on kanila niining panahon sa kalisdanan. Ug ang among makaigsuonan nga anaa sa pagbangutan tungod sa pagpanaw kamatayon sa ilang hinigugma sa kinabuhi. Bisan sa kapit-os sa panahon o Dios, mapasalamaton kami tungod kay ikaw wala gayud ubiya ka namo. Ikaw nagpadayon sa pag-amping sa among mga kinabuhi. Ikaw naghatag kanunay sa imong proteksyon among gikinahanglan adlaw-adlaw. Aduna man kami mga kabalaka ug kahadlok apan imong gipulihan o Dios ug kalinaw sa among hunahuna ug kagaan sa among kasing-kasing aron kami Ginoo lig-on nga moatubang niining nagkalain-lain nga kahimtang nga among nasinati adlaw-adlaw. Salamat usab o Dios nga ikaw nagapadayon sa pagtimon sa among mga kinabuhi aron kami musubay gayud diha sa dalan nga buot nimong among pagalaktan. Ug niining atakna naghangyo kami sa imong kaalam nga langitnon, sa imong kahibalo nga imong itugot ngadto sa among mga pangulo sa nasod gikan sa nasyonal ngadto sa lokal nga level. Naot Ginoo nga mo hatag sila sa ilang serbisyo uban ang abri nga hunahuna o kasing-kasing nga masinabtanon tungod kay giginiyahan nimo o Dios ang ilang mga kinabuhi. Among mga pangulo sa iglesia o Dios, ilabi na sa United Church of Christ in the Philippines, hinaut Ginoo nga ikaw magagiya kanila. Magahatag kanila sa igong kahibalo aron o Dios diha sa pagpangulo sa imong iglesia nga imong gibilin. Makapadayon kami nga adunay tunhay ug kahapsay diha sa among pagpadagan sa tanan nga mga ministeryo niini nga imong gibilin kanamo. Magpadayon ang imong misyon Ginoo bisan pa sa imong mga institutions, eskwelahan man o hospital. Ginoo nasayod ka sa kahimtang naot nga ikaw magapanalangin ka namong tanan. Wad-a Ginoo ang mga kasuko, mga pagdumot sa among mga kasing-kasing ug hinaot nga among masabtan ang mga nanghitabo sa among iglesia karon. Bisan pa ang tanan nga mga local churches. Naot o Dios, agamhan mo kami kanunay. O niini usab nga takna among gidalas ang pag-ampo ang tanan nga naningkamot aron o Dios kining maong problema nga among giatubang karon. Nining pandemya nga among giatubang, hinaot o Dios matapos kining tanan pinagi usab sa imong kabubuton. O hinaot Ginoo nga pinaagi niining mao nga mga kasinatian, mahigmata ang imong mga katawhan sa kamatuoran nga ikaw gayud o Dios ang gamhanan sa nga tanan. Busa among giampo ang tanan nimo nga mga katawhan nga nagaduol kanimo karon pinaagi sa pagsimba. Ang tanan o Dios nga mga kaigsuonan nga naa sa ilang panimalay bisan pa sa layong dapit karon layo sa ilang panimalay naot nga ikaw usab magapanalangin kanila ug hinaot nga ang imong mga pulong moabot gayud ngadto kanila Ginoo. Ug giyahi kami kanunay sa among pagabuhaton adlaw-adlaw. Ug hinaot nga ang imong iglesia makapadayon barog unsay tinuod. Ug hinaot nga ang kapadayagan sa imong gugma ug grasya kanunay masinati Ginoo aron makapadayon nga adunay kalig-on ug kadasig. Mapatunhay ang imong misyon pinagi sa imong iglesia. Salamat Ginoo sa tanan nimo nga mga katawan bisan pa nga mga kaubanan nga mga pastor nga nagatabang niining mao nga panimbahon, mga lay o mga kasimbahanan
nga individuals nga naga-share usab sa ilang mga resources aron kini nga maong programa Ginoo makapadayon o ginaot nga ikaw padayon sa pag-umanang karon sa ngalan ni Kristo Jesus amo kining gipadangat sa trono sa imong grasya sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa Hebrewhanon 13:15 hangtod 16 nag-ingon, busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pagtinabangay kamo kay mao kini ang halad nga makapahimuot sa Dios. Ato nakarong andamon ang paghatag sa atong mga halad, ikapulo o uban pang pasalamat. Magampo ta, dawato o Dios kining halad nga among gidala sa imong tiilan. Ikaw ang magabindisyon o magapanalangin niini aron magamit sa pagpalambo sa imong bulahaton niini nga lugar. Dios, salamat usab og hatagig blessing ang mga kamot nga malipayon nga nagahatag. Salamat bisan pa sa kinabuhi nga imong gilugwayan hangtod niining taknaa. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong buntag pag-usab mga kaigsuonan. Anita karon sa ato ang mga pasalamat o mga pagpahibalo. Ani ana ta karon sa kani nga bulan sa Nobyembre atong isaulog ang Stewardship Month o karon nga Domingo isaulog ang Thanksgiving Sunday o First Sunday of Advent. Unang Domingo sa pagpaabot. O niini nga takna ato ang pasalamatan ang atong makaigsuunan anay mong kabahin niini maong panimbahon
Una, ang ato ang speaker, si Reverend J. Yebes. Ang atong liturgy, si Mrs. Rosette Cruzit. Of course, ang ato ang choir, gikan sa mga CDC pastors, ug ang atong mga lay nga kanunay gyud nga nagasuporta niining atong panimbahon. Ang atong accompanist, si Erica Panotes, nga naghatag gyud pod sa iyahang panahon. Ang ato ang multimedia director, si Reverend Wenzel Diholde. Si Pastor Melvin nga mao kanunay nag-andam sa atong hanay sa pagsimba panahon sa ato ang panimbahon. Ug ang tanan nga mga kaigsuonan nga padayon nga nagsuporta nining atong buluhaton. Ug atong pasalamatan ang atong mga igsuon nga adunay generous hearts ug open hands, no, nga may pakigbahin sa ilahang mga blessing sa ilang kinabuhi. Si Mrs. Esperanza Girhen, taga Turil, o si Mr. and Mrs. Randy Padillo. Daghan kayong salamat tungod kay inaagi usab sa ilahang mga resources makapadayon ta sa atong mga buluhaton nga sama niini. Ang ato ang mga speakers nakalatid na atay schedule na sa December ug January, no. So karong December 2021 ang atong mga speakers. Karong first Sunday si Pastor Freddy Padillo, sa second Sunday si Pastor Allen Amada, sa third Sunday si Pastor Wenzel Diholde, ug sa fourth Sunday si Pastor Melvin Ramoso. Nana po tayo nakalatid sa January 2022. Ang first Sunday si Pastor Haniel, ug second Sunday si Pastor Frias, sa third Sunday yours truly, ug sa fourth Sunday usa ka lay gikan sa GSIS si Junit Harabi. So salamat kaayo nga wala gyud sila nanuko sa pag tando, no. Dili mao na ni ato ang mga speakers. So ug sa umaabot pa sa pay ato mga speakers. So hinaot nga ang Ginoo magapanalangin sa tanan natong ang mga buluhaton aron makapadayon ta nga may kadasig, kalig-on aron sa pagpadayon sa mga ministeryo nga gisangon sa matag usa kanato. Daghan kaayong salamat.
salamat o Ginoo. Nga imo kaming gitugyanan sa tanang material, financial o espiritual nga butang. Aron kami makaalagad diya sa imong gingharian o sa imong iglesia. Tapos tanan, salamat, gihatag nimo ang paglaom diya kang Kristo Jesus nga maoy kahayag sa kalibutan nga naa sa kangitngitan. Busa Ginoo, kami nag-ampo nga himuon unta nimo kami sama sa kasing-kasing ni Haring David ug sa iyang kinaiya nga kami mohalad sa pinakamaayo gayud ngadto kanimo. Dili ang pinakaulahi ug iwit ug pinakagamay. Ug gihalad ang tanan alang sa imong kaymayan ug sa pagalagad ngadto sa uban. Ug salamat nga ingon nga tinugyanan sa paglaom nga gihatag kang Kristo. Kamito nimo kami Ginoo. Bisan kami nga mga ulipon mo sulukoon alang sa buluhaton sa pagpalapnag sa paglaom ngadto sa kalibutan aron kadtong naa sa kangitngitan, kalisdanan ug mga ngiob nga mga lugar. Kabaton unta sila sa kahayag diya kang Kristo Jesus sa imong pagdanag, sa imong pagkaylap ug sa imong paghari. Maangkon Ginoo ang paglaom sa imong mga katawhan bisan diining panahon. Gihalad namo ang among kinabuhi, gihalad namo ang tanang pagsimba dungog ug gimaya kanimo lamang Ginoo. Salamat sa pagpaminaw, pagdungog, pagtubag sa among mga pag-ampo. Ug karon ang Dios nga magbubuhat, manuluwas ug magsasangkap diha kaniya ban kaniya ug alang kaniya. Tagamdaman sa iyang katawhan, ang kahulugan, katuyuan, katambawan sa kinabuhi, karon hangtod sa walay katapusan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen.